Nagbasi may lagayam. Paklamat san isunan. Ayos. Nagbus-crossing dan. Naglahat din rumarman niya po initin. Adote maubra ti tao no kastoy. Hoy, dua. Talo. Nay. Bali natin ah. Ay, gusto mo ka na yun. Nalakalati ang parot at tata, panay titudo na kay. Ay, lambot ka. Hey! Narakrak mati kulong ng tibaboy di bakay. Tinakaw di landok na ito eh. Sus! Oh, kisti sa bahanan, tatakaw ay. Nih, ni bak saja. Nih, muna magmura tinatang. Gagak mo lang ah. Wow! Bak! Adubungan natin natin mo ah. Mabiling dumawat. Napibungan natin tarong, ukra, tabungaw. Bagla may lingta. Mabali na. Ato na root kay mo. Sus, punay ka butin. Api kaldeng. Yung kaya bak. Ay kulungan ti baboy mo. Narakrak mo taon. Oh no! Na? Tamang kitaan. Taon. Tiba na eh. Kitaon na eh. Nagkaroon na eh. Apa yan? Sino nagaramit eh? Dayo! Hey! Dayo! Hey! Dayo! Hey! Balay! Hey! Ang tilando nang ka. Naglo ko mga dyan nagaramit dito eh. Mamo alang no sino ay nagaramit dito. Isunat ikulong ko ikulong ang baboy. Wow! Kulong mo! Sigurado, tagat timay nagaramit bak. To, ibang air. Nay! Nakiluman natin ko na nay. Lando lang nay. Oh. Nilintuloyin na la. Yeah, mitin. Da suspect mo no sino maging aramid datoy? Amo garaud no sino nang aramid? Siguro niya bang katoy. Ay, apo makasisbuman ti taon, kasisbuk ng tatay. Ay, nagtartaray ka. Bak! Nakita ko ulit dyan, nagdakol! Nagdakol! Nagdakol mo tumitray. Kasi nakadakal, kaslata. Si Kangkal palanan sa bali man ti bagbagam na dakkulan. Ay ulag ti dakkol. Paingar nga tinarayam. No, tinuklaw na kay tuklawin mo kan ah. Kital dakil mo tangiwat mo, alon-unim no kan. Ati mangiwat ko nakita mo, gasya naklang arod na tuklaw ti ulagon. Itreng, baka nakakat ka mat. Kita man tubo mo, baka dati kaga na tandugal. Style mo lang nga tangkal palanit, tamakita mati ubot ko. Bagpay ko man nun ni Bak, ti makakita. Say, pakawan nga makita ta ubit mo. Tipi hapay no makakita ti ubit ti baboy. Nagkape kang bak, kaya kayo makita ti ubot ti baboy. Itreng, medyo na kaya sa latan. So, pakpakawan. Hintay pindig kita na dyan, baka umatayupay. Pero Pakula to ka. ay nababanda nakakitaam. Diyan yung to. Bulig lang kabuting mo pa. Si kayo man nga rod. No, tinilmon na kamot ang kalpalani. Diyan ni banda, kulungan baboy. Partakan nyo ti magnakas, la kayo lapagong. Unay kan. Ita nakita. Ita ko pa'y impurwak. Ay. Nyatan. Ay.
Nagbasi may lagayam. Isurrender ko di ko ato eh. DNR. Wild ato eh. Mitreng, nakita mo jay? Sa bali may tipitik-ti man ah. Hunman, Uncle Palanit. Pati ay sa una, napansin ko. Kasto ni, ay! Kasjay! Baklamat san isunan. Madimot siguro, baka nakigto lang. Dagiti bakla nga babae round. Madi nakitaktatain ko. Kanayin ko kayo naman na jay. Lalaking lalaki. Madimot siguro. Apay nga rin kasjay ipitik ti iman na. Kasjay kiti pitik ti lalaken. Nagkadulakit mapampansin mo kanyalan niya. Type mo lagay min suna ka. Siyempre everything about him nga road. Nga ti Tagalog na jay. Basta ajay yun. Ajay nga rin ti rumor, jing iwat ko. Ewan gaya mitreng. Awan ti taot to yun na yung kadwatan. Baka takagan at ubo mo. Kitak man. Ata ka man nun. Ati lang ubod ko ti kahit mamakita. Ika man nagawid doon, tamay tuloy ka di pinang-isbok. Kadwaan ka nga road. Ay, madin, kaya kon. Sige, kagawid doon, Uncle. Hingamot, ubot mo lang, himot babay. Siripo mo. Makikita ka ta, Uncle Palanit. Kagawid doon. Kisti sa bana Uncle Palanitan, pati matsunan sa bakla matan. Ang murong tuloy ata isbukon. Makaawid man lang nun. Ulag! Ay, mama ko, inang ko.